The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm chapter 1, verses 1 to 6. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Romans 5:12. So then, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and so death spread to all people because all sinned. Romans 1:18-20. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of people who suppress the truth by their unrighteousness. Because what can be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. For since the creation of the world, His invisible attributes, His eternal power and divine nature have been clearly seen, because they are understood through what has been made, so people are without excuse. Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer, the purpose of which is to prepare ourselves academically and properly for the study of the Word of God. First, if you are a believer, gikinahanglan imo paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, gitawag nato kini sa in English o the rebound technique, otherwise called the divine eraser. While the agenda for the rebound technique, naibaw ka naman, should be followed, namely, name your sins, isolate your sins, forget your sins, and keep moving. Get back to the operational divine dynasphere. Apanalang kanimo higala, nga dili pa luwas, wala ka pa'y pagdawat sa the only object of salvation, which is the Lord Jesus Christ, then gidapit ka. Iagda ka, sa paggamit niya ng imong free will, hinatag ka na sa Diyos alang sa imong paggamit. Aron ikaw makahimo og labing minungdanong desisyon ng mga buhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, ang sa gisulti. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magambot na karon, aging pangandam. Let's pray.
Heavenly Father, it is so stunning and amazing. The moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave us. You never change your faithfulness. You never wane. Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is always sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have the eternal security in you that cannot be shaken regardless of our circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that Bible doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are going to take up today. All this we ask in Christ's name. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo, welcome na usab niining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, so here we are once again, ug salamat ta sa Dios nga gihantagan pitag lugway ni atong kinabuhi. Okay, now of course we remind you every now and then, lest you forget, that we have steps to make in our Bible study to make it worthwhile. Aron kini magmapuslanon o mabungahon o magmalampuson. Nag-unag yun ini, magbaton kita sa atong pagmapaumsanon. Let us maintain that humility. Respect the authority of the Word of God, and then have an open mind, bukas nga pangunauna, pangisip, and then concentrate on the message, not on the messenger. Leave your human viewpoint thoughts, mga suliran, mga gumunhap, all of those things, mga kalibutanon. Leave them outside. Now, kung natong sundon kini, nasayo na kita nga ang Diyos Espiritu Santo will take control of our mind, and we know already the fact that God is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. Manang nagtuon ta sa iyang pulong o ubo sa paggahom kanato sa Espiritu Santo. Okay? No karon atong timan-an kadtong ato nang gipahinumdum kanimo nga ang kaluwasan. Well, of course, kining atong title is still Pursuing the Divine Viewpoint of Life. So kining mga punto nga atong dadon diha kanimo na kalabutan kini sa atong title. And we have said that God's purpose nga gipabuhi pataniyahang to ni gayuna is nga kita magapahimulo sa iyang grasya. Kini atong gipahimuslan, grasya ra ba? Lihok ug buhat kini sa Dios alang kanato, alang sa atong kaayuhan. Naranato mo sanong batanini, mudawat batanini o musalikway. Kay gihatagan man ta sa Dios og kabubuton, free will, na itong gamiton, dili mamugos ang Diyos. Iya lang kinigi tanyag o sangkap ka na to alang sa atong kaayuhan. Okay? So, kini nga itong gisgutan, may kalabutan man kini sa protocol nga plano sa Diyos. Kaya ito namang nahisayran nga protocol nga plano sa Dios is described as a right thing done in a right way is right. Maura magyud ay husto o tukma. Kaya ang a right way done in a wrong way, wrong man. Wrong way done in a right way, wrong gihapon.
Samot na kung a wrong way done in a wrong way. It's all wrong. Only a right thing done in a right way is right. That's the description of the protocol plan of God. Nga ito karong gisudlan. Misud man ta niya itong pagdawat na itong Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Automatically we enter into this protocol plan of God. And besides, the plan of God is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Narana kanimo mo pahimos ka ba niya na og dili kay ang kabubuton sa Dios nga buot siya nga kita nga iyang mga anak. O by the way, nahimot ang mga anak niya. Niya itong higayon nga midawat ka kita kang Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Unsa pa ang nagpanghitabo niya itong atong pagdawat sa kaluwasan. Daghan kayong nagpanghitabo nato natong higayon na. Ato siyang unsa gihatagan sa ug kita ang gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Og kita karon mga anak naman niya og di naman tataga dinhi ning kalibutan na kay besides gidumala man ning kalibutan na sa arch enemy, the avowed enemy of God nga si Satanas nga karon kanhi nga Lucifer. Mao nga buot sa Dios nga atagan ta sangkapan tas tanang mga hinagiban nga atong magamit batok nini mga espirituhanong mga kaaway. So mao na nga God is the author of winners. Buot siya nga kita madinaugon, magmalampuson sa atong Kristohanong pagkinabuhi. That's why we are studying this very important topic nga nagaingon nga pursuing the divine viewpoint of life. Divine viewpoint. Kaya ang divine viewpoint, mud pasabot, una-una sa Dios. Dili malabuan, dili matupngan, way ikatandi sa unsa ka gamhanan sa mga nauna sa Dios. Isaiah 55:8 and 9. Ayaw na nakalimti. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. O besides, it's 1 Corinthians 2:16, it is the mind of Christ. Una-una ni Ginoong Kristo. Kini atong gitunan. Mao ni ang mga una-una sa Dios. Just imagine, tunan na ito ang una-una aron sa ingon niya na musud kini sa itong una-una ug mao na gamiton sa itong paghuna-huna. Ang resulta, Diyos nun nga mga binuhatan. Sabtagi na. That's the only way nga makaproduce kita sa divine good. Nga gitandi kini sa Korinto nga unsa pilak, bulawan, umahalon nga mga bato nga dili man ka na masunog. Kung imong duslita na, di masunog. It will stand by itself or themselves. Kung mao na nga sa inigdangat na sa judgment seat of Christ, the Bema seat, human gyud, mubanos man gyud na, human sa rapture din. Our good deeds nga itong nabuhat, samtang dinitan ng kalibutan na, will be evaluated. That is evaluation time. So mo na nga, kung wa kay pulong sa Diyos, gumikan sa iyong pagka-negatibo, huwag gana, sa pagtuon sa pulong sa Diyos din. What can you expect ng mga pulong sa Diyos nga musudi sa una-una? Wa. Una-una rang tawhanon, kalibutanon, mga dautan, ragyot. Nga kung mubuhat na kag maayo, sa tubangan sa tao, maayo ka na. Dalaygon ka na. Apan sa tubangan sa Diyos, dili man madawat niya. Kaya ka nagitandi man sa pulong sa Diyos, sa sumas pulong sa Diyos nga. Trapo nga mahugaw. Baho na sa tubangan sa Diyos.
Bisa kung sa kamayong mga binuhatan sa tubangan sa tao. You see? Kanagitan di man as Korinto gyapon nga kahoy, kogon, o dagami. Dusliti na. Di ba mo sila og? You see? It's combustible. Namo na nga. Why mo lahutay? Kay ugdaw man. Unsa may gantihan sa Dios? Wala. So kita nimo. Buot ka ba nga wa kay madawat dito na sa eternidad? Human sa rapture. They are going to be evaluated. Tanan ra bagi mga unsay gilitok nimo sa imong baba, unsay imong huna-huna, dayag kana sa Dios tanan. Di yugang kay eskapo. Mo ni katong gitun-an aron masil-sil na gyud sa atong alimpatakan kay ang pulong sa Dios ra ba mo atong mabahon inigbiya nato ning kalibutan na way lain. Imong mga kabtangan, imong mga kanang katigayunan. Dili. Why may bilin? Why mada? Bilin tanan. Bilin tanan. Ning tungha taning kalibutan ng hubo. Mubiha taning kalibutan po hubo pod. Kita nimo? Apan magpabilin ang pulong sa Dios diha sa atong kalag ang tod na sa atong pagdanga dito sa phase 3 sa plano sa Dios. Okay? So, mao ni nga niya man ta sa phase 2 na sa plano sa Dios, kumanam ta sa phase 1, unsa mang phase 1, salvation. Kuman ato dawata utuohi sa Ginoong Kristo, nakatungtong ta niya tong phase 1 sa plano sa Dios. Karon niya ta sa phase 2. So, mao lagi to. Sa phase 1 ang atong nagpanghitabo na to, nahimot ang mga anak sa Dios, mga lungsuranon sa langit. We became citizens of heaven, Philippians 3:20. Kung kita na dugtong nahiusa kang Ginoong Kristo pinagay sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo, kita na nga tao na pag-usab, Juan 3:3 ug 7. Giisipan na kita sa pagkamatarong sa Dios, giisipan kita sa kinabuhing dayon, John 3:16, nangahimot ang mga sakop sa arianong panimalay sa Dios, nahimot ang anak sa Dios, namatarong na kita, declared righteous, justified, ang atongan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, automatically misud kita sa protocol nga plano sa Dios. Mao ni ang pangitabo nato nitong pagtuo natong Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Tiyaw mo na unsa kadaghan di ay nga atong mga benefits nga nadawat, mga kaayuhan, pagyoy 39 irrevocable absolutes gihatag sa Dios. You see? No karon. Yan naman ta si kaduhang bahin sa plano sa Dios, then kabubuton sa Dios nga kita mahimong mga mananaog. God wills that all believers become winners. Dinhi pa yung kalibutan na. Mga winners na ta, mga mananaog na ta. In other words, naatay capacity for life. Sao na to pag atubang sa kinabuhi. Using the divine viewpoint of life. Yeah, see? Nga buot sa Dios nga kita magapuyo diha sa sulod sa atong dapit nga may gahom sa Dios. Nga gitawag nato operational divine dynasty. With it 8 gates, 8 ra ba ka mga ganghaan kining maong operational divine dynasty. Kunya kinahanglan kanang magpadayon kita sa pagpakaon sa atong kalag adlaw-adlaw. Mao ni atong ibuhat. Pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. On a daily basis ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nga mutinir na ta diha, magapundo na ta sa mga
kamatuoran diha sa atong kalag. O nga kita pasar sa kanang matubang mata sa ato pagkinabuhing Kristohano, matubang kita nining 8 ka momentum tests. 8 na ay momentum test. Pagasulayan kita sa Dios. Unsa ka lig-o na gyud ang atong pagtuo, pagsalig, pagsandig kaniya sa Dios og mo na kini atong paghigugma sa Dios, ang atong paglaom, pagsalig sa Dios, dili ni maugmad kundi ta mo padayon magalahutay sa pagtuon sa Dios. No. We cannot perpetuate sa momentum, spiritual momentum, dili. Kung dili kita regular, consistent, and persistent sa itong pagtuon sa Diyos. That's why ayaw katinga nga adlaw kita magtuon sa Diyos. This is normality in our Christian life. Sabta gina. Kasabot ka ba? Normal gini. For every believer, magtuon sa Diyos every day. No, sa kalibutan, dili ni normal. Basta, kabitang nagamangutana, grabiha po mo yung Bible study kada adlaw. Mo na. This is normality. Alang sa Dios, normality ni. Panalang sa tao, hindi ning kalibutan na, it's abnormal. Ang tudgani mo ingon na sila, bason ba yung mga buang walang Biblia? Mao na pinulungan sa mga kalibutanon o mga tawhanon, human viewpoint. You see? That is normal na para nilang mangutana ba? So, mo na. Kinahanglan nga kita mo lampas, makapasar sa 8 momentum test. O kita unta kay naman evolution. Mao ni kabubuton sa Dios nga unta ang tanan nga mga magtutuo makakabot sa ang nga gitawag og spiritual maturity. Unsa pa? Ang kini akong gipanghisgutan, these are the things that happen to a believer nga winner na, kanang mananaog na. Gawas pa, they are fulfilling the protocol plan of God. They have glorified God. And now, they have historical impact. Mga overcomers na ni sila. Nikao. Nomdong kas Nikao. Meaning overcomers. Agathos. Ang butbasabot sa agathos, winners. Now, dili butang Diyos nga kita mapildiro, loser believers. Dili ni kabubuton sa Diyos. You see? Kadtong mga magtutuo nga negatibo, way kainit, way gugma, way gana, way pagpanumbaling, sa pagtuon sa pulusan sa mutubo ang ilang kalag, they are potential loser believers. Why? Because they are residing in the CDs, Cosmic Dynasty 1, which is arrogance complex, and the CD2, which is the hatred complex. Now, kining duha ka mga CD, they interlock. Okay? In other words, murag kag magbanos-banos kag sword niya ng duha ka mga dapit nga may gahom ni Satanas. Okay? Gawas pa, gitawagan ni sila sa pulo sa Diyos o mga ulipon ni Satanas. Just imagine, kaako kawag tawgog, ulipon ni Satanas, servant of Satan. Gawas pa, kinsa nagdumala nila sa ilang kinabuhi. Ang ilang kinaiyang makasasala. They're all sin nature. And they are functioning and motivated by evil. You see? All of them will only lead to evil.
Unsa pa? Di ba ako kang giingnan nga kitang tanan mo appear mo kanang atubang kita niya itong Bema seat or the kanang judgment seat of Christ. Nanas, 2 Corinto 5:10. See, gawas pa, ikaw nga loser believer, you are an enemy of the cross. Philippians 3:18. Mabitaw nagkatawa lagi ko itong nagtuon ko niini ang Grigong pulong sa mga losers, pholos, P-H-U-L-O-S, pholos. Sabot sa pholos. In English, useless. Binisaya, why pos? Mao na nga murag nagsangay-sangay na sa Grigong pholos, kay ang mga loser believers, wa may pos. Mo na akong ipa tinaw dihan nimo now. Di man alang kanimo di magtutuo, the ultimate goal, ang ultimate goal of all Bible studies mao ang application, dili ang interpretation. Kay ang mando sa Dios unsa diha sa James chapter 1 verse 22. Be doers of the word, not only hearers. Ayaw pag kanang pagpatalingog o pagpaminaw lamang. Be doers. Diba nila, James 1:22. Nakalimot ka na ba sa Operation SLBA? I hope na sil-sil na gina, sink in na gina sa mong alimpatakan. Operation SLBA, S, study, L, learn, B, believe, A, apply. Study, learn, believe, apply. Mo na niya itong slogan. Now, naibaw na ka nga, studying and learning the Word of God is one thing. But believing and applying the Word of God is another thing. Kay, sabi ni mo, kung ang usa ka magtotoo only hears the Word of God and not a doer of it, sa may kalagmitan, may tabo niya, he will tend to be arrogant, self-righteous, and legalistic. Magkaako ka ba? Mahimo kang arrogante, matarong sa mong kaugalingon, legalista. Samtang usa ka magtotoo nga doer, he will tend to be a humble person. Sabot? So mo ni ang mga punto akong gidadihan nimo just to remind you. Kapila naman ni nato paghisguti. Mao bitaw nagbalik-balik ng gitanini kay aron masil-sil. Kay kita nga nagtuon sa pulong sa Dios, we are kaning following the mandates sa Dios nga diya sa Episo 5:16. Giyon sa mana. Nagaingon kini in English, redeem the time because the days are evil. Binisaya, klaro-klaro yun is Binisaya. Ayuha paggamit ang inyong panahon. Kay dautan kining mga adlaw. Klaro? Dautan man yun. Unusual happenings na yun ang panghitabo ng kalibutan na. Diha ba di ay mga coronavirus niya itong panahon na? Karona nini atong panahon. You see, unusual happenings. Unsa? There is unrest, horrific incidents, mga disasters, catastrophes, social unrest. Unsa pa? Mga linog, mga flash floods, mga hurricanes, mga tornado, unsa pa? These things are taking place in many parts of the globe. In other words, dinhi sa Amerika, na ay terrible downward spiral of America's moral standards. Ako naman po din gihisgutan na para akong ibalik ni, pero yun mo
sil-sil ni Justino diya sa imo nipatakan. What are we talking about here? We're talking about the signs of the time, the signs of the age. Yun sa man. Apostasy. Mo ni usasa. Signs of the age. Apostasy. Apo meaning away from. Stasia means stand. Meaning standing away from the truth. No, ninomdong ka ba sa Amos? Abrihir ko na yung mong Biblia. Amos 8:11. Amos chapter 8 verse 11. Ayaw na po nagkalimti kini bersikulo ha kay manungdanon kayo na. Ang sa gisulti diha. There will be famine and thirst of the word of God. Na. Kinsa may nagsulti niya na. Si Amos may nagsuwat niya na nga of course propita man ni sila, makita man nila sa future nila na gisulti na diha, gisuwat gina sa pulong sa Dios nga naay moabot nga kagutom ug kahuhaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nakadungog ka, naay kagutom ug kahuhaw. No dili niya ako pulong ni sa Dios. Mo na nga ikaw nga dili magtotoo. Di man nga. The greatest investment in life is not dili ni mga kabtangan, mga kanang real estate o kahimana o kanang wealth kadato dili. Unsa man gyud ang greatest investment in life? It is the unbeliever's faith on the Lord Jesus Christ. Ang iyang pagtuo kang Jesu Kristo. So, ang kumalikon, the greatest investment of a person can make in this life is to come to faith in Christ. Ang iyang pagtuo, pagdawat kang Jesu Kristo nga iyang manluluwas. Now, unya, ang kaluwasan tuod is grasya. Okay? Besides mo man iyang policy sa Dios. God's policy is grace. Kung sa may policy ng Satanas, being the arch enemy of God, naapod sila pa siya policy. Ang iyong policy, evil. Dautan. So mo nang papilion ta sa Dios. Kung sa may mong pilion, dautan o grasya. Now, ang grasya maunay policy sa Dios. O apil ni mong grasya mao kining kaluwasan. Kaluwasan, ang salvation is free to anybody who says yes to it. Tinod, ang salvation is infinitely costly. Labihan sa pagkabililon, pagkamahal. But absolutely free. Nakita niyo? Unsa to'y definition to grasya? Again, I have said this to you and I will say it again. Grace is all that God is free to do for each of us on the basis of what Christ has done at the cross. Ay nagkalimti. As what is defined by a friend of mine, a pastor friend of mine, nagaingon siya. The word grace is defined as God's gift to me, received at salvation, or available, received by faith, kini. Available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Di na yun na nakukalimtan kay nindot kayo kanay make sense. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Now, kayang tao, God, desperately needs God. God does not need us. Gusto? O, maginhanglan ang Diyos ka na ito. Kita, desperately need God. O, sige, kinahanglan lagi tao.
Ang gikinahanglan na gyud niya is to be positive to the Word of God. And God will do the rest. Kasabot ka? Alang sa mga magtotoo, I'm addressing this now to my fellow believers. If you have believed in Christ already, you are a believer. For believers, anything we do, we must know whether it is the will of God. Kinahanglan gyud ato yung sutaon gyud siguro na to nga kana kabubuton sa Dios. So kung matino na gyud nimo nga kana kabubuton sa Dios, give it your full attention. Atagi gyud na tanan nimong pagtagad, tibuok pagtagad. But if it is not, don't waste your time on it. Forget it. Kalimtin na lang na. Naalang kanimo nga dili magtutuo, di man ini. Ang tao nga mo salikway ni Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas og Dios. Gipakasama lang ni Jesus sa tao nga mubo-buo gasolina diha sa bathtub nga and set it on fire with him on it. Kita ni mo na. Gitandi lang nato kana. Ang Diyos buot nga ang tanang tao, every member of the human race, be saved. Na. Kung sa may gisulti dihas, Segundo Pedro 3:9, 2 Peter 3:9, the Lord is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Na. Iyang kabubuton nga ang tanan unta maluwas. Atong gibutangan ka nag-word nga unta, kaya di man lagi tanan mo dawat, kaya naman tayo kabubuton. Yan na, pag sa 1 Timoteo 2:4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Na. Yan pa sa John 6:40, ang sa may gisulti. And this is the will of him that sent me, that of all which he hath given me, I should lose nothing, but should raise it up again at the last day. Na. Okay, adto nimo, kanimo magtotoo. A believer who prioritizes doctrine in life, nga iya kaning pasiuna, nga unagyod niyang gitagad sa iyang kinabuhi. Ang doktrina. A believer who prioritizes doctrine in life, nagasinati siya sa gitawag og penthouse living in life. Penthouse. The sonum bonum in life. Now, for a believer, God wants all believers to produce divine good. Kabubuton sa Dios. Efesios 2:10. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto kanang good worker, or unto God good works. I can rephrase akong basahon pag-usap. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Na. Now, timan niya, doon na rabay tulo ka stimuli. Iba magkagun sa stimulus. Ako lang nang gihubad sa binisayang stimulus o pag-agda, pagdapit, isa pa ibang mga synonym. Pag-agda, pagdapit, kanang dasig. Stimuli, okay? 3 stimuli: God consciousness, gospel, and Bible doctrine. Kuhaan mo? Ang nag-una nini ang imong pagkaalinggat o pagkasayod nga na ay Diyos. God consciousness. Ikaduha, ang maayong balita sa kaluwasan. Ikatulo, ang pulong sa Diyos. Now, di ba ni Baya nga,
Kung wa kay pulong sa Dios diha nimo. Nganong wa kay pulong sa Dios? Tungod kay negatibo ka man. Wa man kay gana, wa man kay kainit, wa kay gugma, wa kay ikagahin nga panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kanunay man lang kang kanang balibat nga busy ko. O ko'y panahon na kamura. Huwag kay pulong sa Diyos. Di man nga. It is, paminaw, it is evil that makes life's road rough and bumpy. Kadungog ka. Mao ni makapa kanang unsay tawag na to nini. Makapaguba, makapakanang bumpy. Kanibang mga hinungdan mo. Nagkaguliyang ba lang, confusing, kaguliyang nga matang sa kinabuhi. Evil. Mao ni that makes life's road rough and bumpy. Now, the main cause of having a low self-esteem, some evil in a person's life. Yeah. Knowledge of truth. Ang pikas na ang imong pagkasayod o pagkaton o pagkanang tuo, paggamit sa pulong sa Dios, the knowledge of truth, makaproduce kini og confidence na sa imong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw, sa imong pagpaminaw, ang imong pagtuo. Kanang imong pagtuo, maugmad, mag-anam-anam o kaugmad. Develop. Bitaw na sa sabadang bersikulo. Romans 10:17. Abrihe imong Biblia. Romans chapter 10 verse 17. Unsa isulti diha? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Sa imong pagpaminaw, sama nini atong gibuhat na adlaw, naminaw ka man sa mensahe. Of course, dili mo na ko ang main niini kay mamita na nga itong tutukan. Be objective, not subjective. Kaya kung ang imong tutukan ang nagadala sa mensahe, if you just concentrate on the messenger, not on the message, then that means you are subjective. But once nga mo concentrate ka, makapunting ka sa mensahe, nga gida sa mensahero, kana is what is being objective. Sabot? So knowledge of truth produces confidence. Kakita ra bang mga magtotoo, by the way? We are missionaries. We are ambassadors for Christ. Mao ni atong funksyon. Nabito na is pulo sa Diyos nga kanang function like an evangelist. Kitang tanang mga magtotoo, gimanduan niya na. Now, in fact, we are mandated by the Word of God to pray for the salvation of all unbelievers. Nasa Roma 10:1, Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Kining Israel stands for everybody, all unbelievers. No kana sa Roma 10:11. O timan ni nga antong akong gingon nimo nga sa imong pagpadayon, pagtuon sa pulong sa Dios, the ultimate goal of all Bible studies is application, not interpretation. Be doers of the word, not only hearers. Kaya sa imong pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, maimong lampasan, inong maagian, kining punto din nga akong dado nimo nga na ay kanang kalagmitan, potential. Unya, ang musunod nining kalagmitan, ang imo ng katakos. Okay? O ang musunod nining katakos, ang katinuuran na gyud ang reality. Kita nimo?
Now, of course, niadtong higayon nga mituo kita kang Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, mao to'y potensyal kay gihatagan, gisuluban, mangitas pagkamataron sa Dios. Righteousness, perfect righteousness of God was imputed nga ni kanato. Giisip nga ni kanato. So, gisuluban ta. So kung mutanaw ang Diyos kanato, dili na ta mga hinukman, kung dili nangamatarong na. Gusto? Mo na potensyal. O niya sa imong pagtuon puro sa Diyos ang dala, pagtubo na sa imong kalag din. Makabot, eventually, makabot nimo ang capacity through your spiritual growth. Makabot nimo spiritual maturity. Kaya tulo mampud ka ng ang sa spiritual growth, baby believer, adolescent believer, and then mature believer. So, capacity. Capacity. And then, human na capacity, it's a reality. Ang pasabot niya yung reality, katinuura na yun nga, madawat na nimo ang mga panalangin in time. Hindi nga itong panahon. Sabot? So, mao kini nga itong gihisgutan kay may nung danon kini sa atong kinabuhing Kristohanon, pursuing the divine viewpoint of life. Magampo ta. Ani lang una kita kutob karon og ato ipadayon ugma ayaw sipyat sa pagsunod niini. Kaninyo nga mga nagasunod na gyud ning atong ministry, gidasig kamo sa pag-subscribe nining atong Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo na. Higala, kung galing mamatay ka karon na hibaw kapag may langit ka o may impyerno ka hangtod sa kangturan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo ka nang may bawan. Ipangutana ta ka higala, niining maong pangutana sanglit. Kini, maong labing mayroong danong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So pangutanon ta ka, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka mag-usa ka simbahan. Kung dili, luwas ka ba? Dili pod question kung nagkinabuhi ka bag usa ka talahuron, dalaygon nga kinabuhi. Kung dili, luwas ka ba? Are you saved? Higala kung aron ka maluwas. Unas tanan kinahanglang mo angkon kang ikaw sa ka magasasala. Admit that you're a sinner. Kay ang Roma 3:23 nagaingon man, all have sinned and come short of the glory of God. Unya, Roma 6:23 nagaingon usab nga, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Now, higala. Ako lang kang tawgog higala, dili ka pa na ako igsuon, kaya di ka pa man magtotoo. Higala ang imong mga sala, mo hinungdan nga nakabsan ka si Maya sa Dios. Ug mo na hinungdan nga, di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka may langit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa krus, sa tuyo, sa pagbayad sa imong mga sala, o sa paghatag kanimo kay gayunan nga ikaw mahilangit. Na kay kapilian, mutuo ka ba kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas o ikaw maluwas? Adto ka sa langit, may langit ka. Apan kung imo siyang isalikway, mudangat ka dito sa linaw sa kalayo. So, papiliyon ka. Di ba ni pagayo, kang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimo pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Now, dili kay sa mga mayong buhat kay ikaw may langit, dili. Sabtay lang ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagis kaluwasan, wa na lain. Duhara lagi ang imong kapilian.
Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluwas o ikaw mahinukman? Pili. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios dias Juan 3:18 nga nag-ingon, ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man niya tuuhi ang ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pagpahinomdom nimo, higala, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namong Dios, salamat nining grasya nga mong gipahimuslan ang imong kamatuoran. Salamat nining among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. Hinaot nga kadtong among nadungog, nakatunan ning adlaw, mahimong panalangin sa among kinabuhi ug madugang namo sa among napundo na nga mga kamatuoran nga among tun-an ug gituhuan. Salamat nining tanang grasya sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.